Hi guys! Kumusta na po kayong lahat? Tutulungan mo naman ako, my dear subscribers. Don't forget to subscribe, like, share, and comments so that makamonetize ng lola nyo. Naku, 3 years na. Naku, talagang napapagod ng lola nyo. But hindi talaga ako mapapagod na mapa sa inyo yung content ko, yung mga religious content. Kasi religious ang lola nyo. That's why sa mga content ko, talagang pang-Panginoon para mabigyan ko ng peace of mind. But talagang, once again, please subscribe, like, share, and comments to my content. At pipindutin nyo. Ano ba pipindutin nyo? Pipindutin nyo yung bell button so that notified kayo sa lahat ng mga content ko. Okay? Mwah mwah, chup chup. I love you all. Bye. God bless. Ang unsang biskutan San Pablo mahitungod sa mga taga-Korinto, tinuod-usap alang sa kadaghanan ka na ito. Kung tinuod na itong susihon ang atong kaugalingon, ang ngayon makita sa atong pagkakita o sa atong mahil mutangan karna. Kung ang Diyos witanyag kami mo o glimat, linaing tawag o posisyon, dili kinitungod sa imong merito, apanta siya kayo kini sa Dios alang sa iyang mga katuyuan. Sama sa giingon ni San Pablo, o gibuhat sa bulahang Birhen Maria, diha sa iyang Magnificat, kung ugaling maghambog ako. Makapanghambog lamang ako sa mga katingalahan nga gibuhat sa Dios dinhi sa akong kinabuhi. Sa higayon, nga makaamgo kita ni anak katingalahan ng mga buhat. Ang atong dihalihas, nga tubag, mao ang pagpasalamat. Siya nga ang labihang napuno sa iyang mga mapasalamat tungod sa mga panalangin sa Dios. Dili gayon makahunahuna sa pag-usig sa bisan unsang talento o katinguhaan na hinatag sa Dios o maningkamot adlaw gabi sa mayong paggamit nining mga talento o muli-uli ini maong pabor. Bisan kung dili iko, ngadto sa Dios kung maanhi na aron pagtawag. Mo ang lihok sulod sa kinabuhi sa matag santos o sa mabalaan ang kalat. Pamalandong. Unsa man ang magrasya ng itawag, gitanyag sa Dios kanako. Nagpasalamat ba ako sa Dios tungod mo ini? Nalingkamot ba ako sa maayong paggamit mo ini? Mamalingon manindog ang sa pagsagot. Ng kanan na peusa sa ngalan sa Mahan o sa Anak Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Diyos o ang Espiritu Santo manapalayo. Mga eksuon kining tubig o gasin gamiton aron paginundom nato sa atong bunyag.
atong pangayon sa Diyos nga panalanginan gini o magpabiling kita nga makananayon sa Espiritu ngayang ihatag ka nato. O Diyos, ang mga mahal, ang iyong sa tubig nagahatag sa kinabuhi o kalunaw sa yuta, nagahugas sa mga sala o nagahatag ka namo sa kinabing adayay. Nangamuyo kami kanimo karon ng imong panalanginan, kining tubig o gasing, o imo kami dipunon karong adlaw baguha, ang buong tuburan sa imong kinabuhi dili kanamo, o panalipti kami pinabi, nining tubig sa Espiritu lawas aron, malingkawas kami sa sala, o mabot ka na kanimo, aron pagdawat sa imong karas kwasan kinamong ipangayo pinagi ni Yesu Kristong among Ginoo. Magagaho, milo ka nato sa itong mga sala o pinagi sa Eucharist ang atong salubon. Maghimo ka nato matapos sa pakigsalubang kaniya dito sa iyang langitong gingharian. Mga isuon, maginusul kita sa itong mga sala aron maandang kita sa pagsaulo sa Santos na Misa, kitang tanan, nagakumpisala po sa Diyos na dahon sa tanan o kanyo mga isuon na nakalapas sa kukog takoyamot sa nahuna sa pulong sa uwa o sa wala pa sa ginanglang buhaton kaya akong sala, akong sala, akong nakunsala busa ng mga po ng Santa Maria po na ipulay sa kanyang mga anghelo mga santos o kanyo mga isuon Diyos na dahon sa tanan. Pagpasalang ka sa itong mga sala, darutang nato sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Diyos, dito sa lahangin. Dios itu salah angin dari sayang matau dini sayuta inong Dios nasinadeng hari Dios samahan matagagaw sang sana nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa kung anak sa bahay, inong Diyos kodero sa Diyos. Ang nagagmagtang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tusamahan, nawatang among pangamuyo. Sa Diyos ito sa langit.
kalangan Jesus, ikaw lamang ang Ginoo. Lamang ang labing halang tunong Heso Kristo. Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ambog ka. O Ginoo, tanang kasaysayan, tanang daso o kinabuhi. Nining kalibutan, diinga kami imong mga piniling katawhan. O palangini, himuha kaming tapos ungayan sa kasaluugan sa imong anak nga. Mingsaad ka namo sa kanabing dayon, sa panabang sa Espiritu Santo, ang malayubong hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tanang lingkod para sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsoon, unahuna akon kinsa kamo kaniadto sa patawat sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang malaungon o kamuhanan o tinabot na katilipan sumala sa tawhano pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan. Ano-ano, pagpakaulaw sa mga maalala. O gipili niya katong mga malaungon. O giisip niya nga huyang aron pagpakaulaw sa mga tao ang kamuhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay o gipangkawalay bili sa mga tao. Aron pagpailangan walay bili, nag-iisip na hinungdanon sa mga tao. Aron walay kayong makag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 
Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya na himo kitang pamataro at ubangan si Dios. O kita na himong balakang katawahan niya o gihatagan kitang kagawasan. Busa, sumala sa gingon sa kasulatan. Ang buot magpagargo, kinahanglang magpagargo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Salmo responsorio kanong tabaga. Bulahan ng katawhan ng akipin sa Ginoo aron mahiya. Bulahan ng katawhan ng akipin sa Ginoo aron mahiya. Bulahan ng nasud sa kansang Dios mawang Ginoo. Ang katawhan ng iyang gipili, alam sa iyang kaugalingong kabili. Gikan sa langit, midong awang Ginoo. O gitanaw niyang tanang katawhan. Bulahan ng katawhan ng gipili, sa Ginoo aron mahiya. Awa ang mga mata sa Ginoo, gatan-aw kanila nga madlukon kanila nga nagalaon sa iyang kayo, aron pagluwas kanila sa kamatayon, ug mag-amping kanila sa panahon sa tingutong. Bulahan ang katawhan ng gipili sa Ginoo aron mahiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang
nga tung taming kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Ug nagasali kita sa iyang ngalan, nga balaan nga ngalan. Bulahan na katawan nga ipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan na katawan nga ipili sa Ginoo aron maiya. Antara na pindo para sa Alleluia. Maghatag ako kaninyong bag-ong subok. Pag-igmaay ka mo, ingon nga ko, nirugma ka ninyo. Alleluia. Gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni Ginoo. Si Jesus isugilo niing sambingay ngadto sa iyang mga tinunian. Sama kini sa usa ka tao nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyana niya sa iyang katigayunan o gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakus. Ang usa, yatagad niya 5,000 kapisos. Ang usa, 2,000 kapisos. O ang usa pagayod, 1,000 kapisos. Unya, may panaw siya ang sulugoon na nakadawat o 5,000 kapisos bilakaw dayon o ipa tigayo niya ang salapi o nakapagganan sa siya o 5,000 kapisos. Ang nakadawat o 2,000 kapisos, nakagalan siya 2,000 kapisos. Apan, ang sulugoon na nakadawat o 1,000 kapisos bilakaw o nagkalod sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalan. Tapos sa taas na panahon, may pauli ang agalon diatong mga sulugoon o nangayog husay kanya. Ang sulugoon na nakadawat o 5,000 kapisos miyato kaniya o mihatag sa 5,000 kapisos. Sir, ningon siya, yatagan mo ako 5,000 kapisos, tanawa? Ani ay laing 5,000 kapisos na akong naganan siya. Maayo, buutan ka o maayong sulugoon.
Mingon agalon sangli kasaligan kaman sa yutay nasarapi pialan ko ikaw sa dagang nasarapi dali sunod nga rin o ambit sa akong kalipay kunya misulot ang sulugoon nga natagan o duha kalibo ka pesos o mingon sir diatagan mo ako duha kalibo ka pesos tanawa ani ay laing duha kalibo ka pesos nga akong naganansya maayo buutan kaog maayong sulugoon mingon ang iyang agada sanglit kasaligan ka man sa yutay na salapi piyaran ko ikaw sa dagang salapi dali sunod na rin o ambit sa akong kalipay unya misunod ang sulugoon na nakadawat o usang kalibo kapisos o mingon sir nasayot ako na ekstripto ka kaayo nagtanika sa wala mo itanong o naghipos sa wala mo tugas nahadlok ako busa nilakaw ako o gitaguan ko ang imong sanati sa ilalong sa yuta tanawa anika ang imong sanati walay hinugtan o kapulan nga sulugoon ningon ang agalan nasayod ka man di ay na ako nag-ani sa wala ko itanong o naghipos sa wala ko ipugas nga nung wala ko man iliposito sa bangko ang akong salapi aron may balik ini kanako na may tubo na aron wala ka niya ang salapi o ihatag nato sa sulukuon na may napulo kalibo ka pesos kay ang ana ay iyak hatagan pagduga o makabaton siya labaw pa sa iyang kinahanglan apan na wala gayoy iyak bisan paghani ang dute nga iyaha kuhaon pagikan kaniya o kining walay hinugdan na sa lubuon ilabo na dos sa gawas na mamigni dito maghilak siya o magkabot sa iyang ito. Mga kaisuunan, mao kini ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pangkaran na mulungkot. Ave Maria Purisima. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Buenos dias, mga hermano, hermana con Cristo. Maayong buntag kaninyong kanan o Happy Fiesta. Viva Santa Rosa. Viva Santa Rosa. I-greet nga ito ito mga katabi. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Fiesta yun. Aramin ang Fiesta, no? Ang mga ang yeah, Happy Fiesta, yeah. Yes, ang mga ang bansang Pilipinas, no? Ay dagang mga fiesta, no? Siyempre kung diri sa diyang fiesta kung walay lechon. Ikaw para pasalamat, siyempre pasalamat ta sa grasya sa maayong lawas, no? Sa mga blessing nagihatag nato. Ikakaroon diri nagkatigong-tigong para ato ipakita nato nakita ang mga Kristiyanong Katoliko. Kita ay mga maampuon. Kita ay naatay pagsali sa atong Ginoo.
mapingsunan sa atong gospel karong adlaw atong nadungog no na samtang ang iyang amo si Sir ay nilakaw kay tungod kay pinanggap niya ayang mga sulubuon siyempre tagaan niya ng pocket money o puhunan. Kaya kung kamukha, gaba mong kwarta, kung mukhaan mo at umu sa Amerika, ang mabili tagaan niyo ng pocket money. Amen? Amen. Kung na ay money, kung wala yung pocket, kung wala yung pocket, ipadala lang sa GCash, sa mga nabilin sa balay. Makigsunan, klaro kayo sa Ebanghelyo karong adlaw. So matag-usa ka nato, itagaan ta ng Ginoo. Kay dili man tanan ay pare-parehas. O ganit, atong mga darili ay dili pantay, dili tupong. Ang Ginoo naghatag ka nato mga blessing o mga talento. Kaya ang talento mao na ang labing importante para kita ay mabuhay. Kung magtrabaho ka, dapat na kay talento. Kung karpintero ka, dapat ay kamao ka magpanday. Kung pasi unya, karpintero ka, imong gipanda, imong gamot. O, imong gibunalan. O, no, hospital na inuod, no? So matag-usa na atay mga talent, no? Talento. Sa Ebanghelyo, katungusa kitagaan ng 5,000. Kaduha, 2,000. So tungod sa nahadlok sila, nabasiun niya, bubalik ang kanilang sale, ang kanilang amo. So ilang gibuhat? Ay siyempre, kung na kay kwarta ang simbuhaton, siyempre ato ka sa business. O pwede po chopaw. Sa mga business karon ako sa uso. Pwede po tempura. No? O pwede mga sari-sari store para po mutugo ang imong kwarta. So nalipay ang si Sir, no? At tungod sa mahadlok kay usahay matag-usa ka nato sa atong pagtuo sa atong Ginoo unsa may nagpugong ka nato ang atong kahadlok. Amen? Kung kita ay mahadlok, siyempre ang tanan ay damay-damay na. Ang ating unahuna, ang atong kasing-kasing tanan. Kung mahadlok ka, may posibilidad na kita ay magkasakit. Amen? Magkasakit ka kay tungod sa kahadlok. Makurotan ta tungod sa kahadlok. Kaya ang ibuhat kining ikatulong na sulubuon, iyang gilubong ang kanyang puhunan, ang kanyang talento dito sa yuta. So pag-abot ng Ginoo, ang kanyang sir na suko, sabi niya, ikaw, wala kay hinugdan, no? Wala kay nahimo sa imong talento. Kaya katong na ay tamao, mag-manage sa gingharian, mag-manage sa mga iyang bahandi ay gidugangan pa. Yung pi na himong pi times 10. Yung 2 times 2. Mao gihapon sa atong Ginoo. Gusto ng Ginoo yung ating mga talento
yung ating mga kinaiya dapat mahimuning fertile, mahimuning mabungahon sa atong mga kapwa-tao. Kinahanglan kita ay maging mahimutang sulundon sa atong maayong kinaiya sa mata usa kanato. Kay mabut ang panahon na kita ay ang Ginoo mangutana manggug kanato. Kay kung sa panimalay kita ay gawas sulod ka sa pultahan. Kanang pultahan siya ay nagpanundong kanato na sa ulahing panahon kita ay musulod sa pultahan. Daka pultahan ang pultahan ni San Pedro o ang pultahan ni Bobby. Usa may atong gusto nato. Siyempre, ang mag-abi sa pultahan si San Pedro. E pa si Unya, mag-abi si Pogi. Mahadlok ka. Nangatawa pa si Pogi. Mao na ang gusto ng ating Ginoo na yung mga talento na itong nagawat i-share natin sa atong mga silingan. So dapat na basiun niya, kanang akong silingan di na po siya friend. O dapat lahat ay friend. Kay di man siya magpautang ka na po, di na po siya friend. O imanang sa friend tawag doon? Unfriend. O imanang unfriend. Ahilap tao, no? O basiun niya siya ay makatabang basililig ka ron o baksi sa sunod na panahon siya ay makatabang sa imong pang kinahanglan sama kang Kristo. Si Kristo ay tanan iyang gipangga. Walay pobre, walay dato, kung unsa may mga antos, kung unsa may mga status sa kinabuhi, iyang gitagaan ng chance na magbago sa iyang kinabuhi. Kaya karon sa kapistahan ng ating si Santa Rosa Rosa Gilima, hindi kayo Santa Rosa Gilima. So karong pista ay atong mamalanunta na hinunta na kung sa may mga nahimo ni Santa Rosa Rosa Gilima. Kay sa unang panahon siya ay sama ka na to nakatawhan siya po naglaba sa pa siya po nagluto siya ka nagmarites sa una wala nang marites karon pala oh panauso di ay no o, hindi siya nagmarites karon na uso na pero okay na basta importante ay mga maayong pulong atong ibat-bat atong i-share. So karon kita ay nagsaulog sa iyang kapistahan dapat kung usa iyang mga nahimo sa anong panahon atong susun para kita po dai mahimot ang mga santa o santo. Isa magana maging santa. O siyempre. Santos batanan. O santa. Pwede po santa. Santa guy. O, sinanay. O santa po. No? Santuit. Santa Bilya. Santuit. Santuit po no. O mauna, maugali kita ay naadiri. Nagpasalamat ta. Nag-celebrate sa misa para sa pasalamat birthday sa birthday ni Konsihal, no? Partagahan siyang taas na kinabuhi. No? Mauna itong pangandoy, taas na kinabuhi para makita pa natin itong mga akusa
tuhod. Ako sa talampakan. Diba? Nindot kayo na. No? Kaya, karong adlaw ang Ginoo, ang ating patron ay nagpainundong ka na ito, nagpinanan, maningkamot ka, nakita ay makasunod sa kinaiya ni Santa Rosa. Ave Maria Purisima, sa ngalan ng samahan sa anak, Espiritu Santo, amin. At ugiang buwang nagatuo, itang tanan, nagatuwang po sa Diyos sa mahal na gawang sa talan, ang buhay sa langit o sa yutang. Sa Santo kami, sa Usagino, si Jesus Cristo ang butong anak sa Diyos, iyanak sa mahal, sa walang may katuligan. Diyos, ikan sa Diyos, kaya ikan sa kahayag. Matuwag na Diyos, isang Diyos ang matuwag. Iyanak ni Maria Bergen, isa kitubo sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay o gilibong. Sa langit, ito sa tuho sa Diyos sa mahan, makagahong sa tanan. Ikan dito huwag sa hukum sa mga buhay sa manantay. Ito ako sa Espiritu Santo, na Santa Iglesia Katolika, sa palagiusa sa mga santo, sa iluhan sa mga sala, sa ilumun sa pinabuhay dayon. Amen. Ang tanan ng tindog. Sa walay kakapoy nga pagpangalagad sa usang-usang atong pangayon sa mahan na tinugdan sa kuloy nga sa atong tanan, magpabiling ang kalipay ika sa gikan kaniya. Pagalipunan pa ang kaniya ang atong pagmaunungon sa kapangalagad sa malayin ko ang Diyos Espiritu Santo o sa Apostolic Catholic Church para sa kalambuan o labaw sa mamahimong grasya para sa uban at tumtubag. Diyos Amahan na tinugdan sa pinabuhi, panalangin kami o panalipi at umusbon. Diyos Amahan na tinugdan sa pinabuhi, panalangin kami o panalipi. Madali unta sa atong walay buwas na pag-iusa ang mga nangaluya sa imong simbahan. Tungod sa mga kauban, rapod sa simbahan, ang tingan nita sila sa ilang mga balaan na tatag o may gumaon nga magpabilin sa imong simbahan. Pagaling po na ang among panagsiunay sa bisan asamang dapit o tugod na mamahimo kaming buhay na saksi sa pagtuman sa ilang bulahaton para sa labaw na kalampusong sa misyon ng Diyos Espiritu Santo, ang malain kong sayang simbahan at ang tubag. Diyos Amahan, pinagdag sa pinabuhi, panalangin kami o panalangin kami. Ang among Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hinuusa sa iyang Vice Presidente Sara Duterte sa kanunay hatagan munta sila o maayong panlawas ang tingan o pagayihan sa matanggayon uban sa ilang mga kaubanan diya sa paggagamhanan sa pagpangalagad sa nasod atong tubag. Diyos ang mga inugdan sa kinabuhi, panalangin kami o panalangin kami. Ang mga nag-antos sa mga pagsuway o kalisod, mga masakiton, nga walay pangkinabuhi o mga ikawan, nga walay tuloy-anan o kapahulayan, sila mga nagpanaw kauba ng atong mga kaigsingan sa online masses na adlaw-adlaw nga midangu para sa kayuhan o kasigbara sa ilang mga kagsataksa ka tangahangyo. At tumutubag, Diyos sa mga pangalagang sa kinabuhi, palagay kami o palagay ang mga matinod ano diya kanimo Ginoo nga ipahulay na o ngayon na nga mipanaw ng kalibutan ninaot sugatong sila sa paghangop kauban ang mga balaan sa langit o mayusa kay Kristo nga mingsaad ka na mo kinabuhi nga walay katapusan atong tubag.
Diyos ka paan, doon kinabuhi, panahinig kami panalipti. Huwag sa atong mga kaksa-taksa ka mga paghangyo, labaw na ang paghangyo sa nasiman. Sa Apostolic Catholic Church, mayroon kita sa makadiyot o mag-ampo. Atong tubag, Diyos sa mahal, pagdan sa kinabuhi, palangili kami o panaliti, among limaong amahan na walay kinutuban ang kamayan, mamahimong untang kasiguraduhan sa kaluwasan ang among gidawat ng langit kong kalangon, gikan sa bangkete si mga anak na si Jesus. Unta kami mga kapuyaw, nini kinabuya, o gitantanan atong yampuang, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanino, ulan ikaw sa bayan ng tanan, ulan sa mga lubong na sa Jesus. Santa Maria, naanta sa Diyos, siyang pumakari ng kasala, karun sa oras na aming pamatayan. Ang tanan muling ut para sa operasyon. Sa iyo, ha? Huwag inamasa kamot sa mga tao. Mahimog inyo.
makalampag sa kinabuhi alang kanan. Daigo ng Diyos ito sa kanturan. Daigo ni ikaw, Ginoo ng Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamigatago na dawat na among pinamugyahal at kanina. Ang di nung maabot sa yuta o ginamasa kamot sa mga tao, mahimo kini. Ngayon nun ng Espiritu Hanon, alam kanina. Daigo ng Diyos sa ito sa kanturan. Mangagsuon pag-ampuga mo aron ang ako inyong sakripisyo. Dawat unta sa Diyos na mahal pagahong sa kanan. Dawaton sa ginasakripisyo kita sa mga ako. Alas sa putay ko yung maya sa inyong alay. Alas sa mga sa inyong sa simbahan. O Ginoo, dagahalat kami kanimo niling mga gasa sa paghando ni Santa Monica. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kanin o kausa, kinamong ipangayo, pinagi, ni Yesu Cristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Angay o mataro. Santos na mahan Diyos na tunay o magahong sa kanan. Angay o matarong gayod, alam ka naman. Nganingin pangiling sa Santos na inahang Monica ang pagdayag kanimo tungod sa imong mga hata. Sa iyang pagkatao, pag-usap niya ni Kristo. May puyo siya sa pagi nga nagdayag kanimo diya sa iyang pagtuo o binuhatan o iyang nasinating ang imong presensya diya sa iyang kasing-kasing ito ganiya ang iyang banag kanimo o gimatuto niya ang iyang mga anak diya sa Espiritu Santo daw nagbati siya pag-usap niya nga ang iyang anak niya sa laag, layo ka nimo, tungo sa iyang kinasinasasing nga pagbako, matagad daw imong itugod ng iyang anak si Agustin. Dili gayod mawala, noon, diya ni Kristo makakapla sa agin. Anan padulong ka nimo, ubusa, uban sa mga anghel, o mga arkanghel, o sa tibuok panon sa mga santo sa langit, nagawad kami sa himno sa imong pagdayag, Santo. Ang pamilya
Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Ang kanang libut, Santos ngayon ikaw, Amahan o Bidaya. Ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi si mga anak, sa Esokristong among Ginoo, ang tanang kinabuhi. Tanang kasantos na gagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo sa tanang panahon nagatigum ikaw og mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangto sa kasapan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong dalan busa Amahan aniya kining mga gasa, himuwa kining balaan, pinagis sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa mga anak, nga si Jesucristo nga ang Ginoo, nga misugo ka na mo pag sa ulog ni ining misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og midayig, mitigas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawatak ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang angkong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pag-itapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat ka rin pag-usap o midaya. Mihatangini, nga to sa iyang mga tinunan o miingon. Dawatakini o Panginoong kamo nga tanan, hikanini. Kay kinimong kalis sa tundugo, sa bago o tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na matay, si Kristo na banal, si Kristo mubalik galing. Aman sa paghandong sa kamatayon na gantos ni si Kristo alang sa among kaluwasan sa iyang may mayaon na pagabana o sa iyang paghayap nga nasa langit kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sinod na pagani naghahalag kami kanimo nining santos o buwing sakripisyo dini sa pagpasalamat kanimo kahimot ni pagsudong ining halas sa mga apostolika. Huwag katalikong sumpahan, dawatak inang biktima kansang kamatayon, nakauli ka namo, nga na kanina tugot, na kaming nakaambit sa lawas o tugosin mo na, mapuno sa Espiritu Santo Malenggo, huwag may usadya kang Kristo, imuha kaming halal na tunay, alam kanimo, aron makaambit kami sa kabili, uban sa mga pinili, urasanan, uban ni Maria, ang nahan, sa Diyos na ulay, uban kang Santa Monica, ug sa tanang mga anghel, ug mga santos, inabi na sa tagsa-tagsa ng mga datay, ay magpipiling na mong isaligan, na mutabang ka na mo, pinami sa ilang, makanunayong pangaliya, nga na kanina. Ito ko na mahalap ining among sakripisyo, nakapalipan na mo, nga na sa atong panagigalaay.
makadagat sa kanina o kalawasan sa tibok kalibutan. Liguna, diya sa pagtupay gugma, ay mong sumang na nagpano ini sa yuta, ilabi na ang simba ito po sa malayong ang Apostolic Catholic Church, na kauban o lamahibulag sa usa, Santos na Apostolica o Katolikang Simbang, itugot sa Ginoong Hesukristo. Madre, lubos ako napapasalamat sa inyong suporta. Thank you so much for watching. This has been your blogger, Ate Gayrica, signing off. Bye. God bless. Mwah.